Problemado ba ka kay sigihan ra kag kasaba sa imong mga ginikanan? Kay kaon tulog ra ka, nagsigi ra kag silpon. Ultimo pagpanghugas og plato, pagpanglimpyo sa balay, ug pagpanilig sa nataran. Dili nimo mahimo kay tapulan kay kang dako. Kanang tanan ayaw huna-hunaa nga wala na kay ambag, wa na kay tabang, ug wa na kay pulos sa inyong pamilya. Kay naay solusyon para ana. Gusto ba ka makatabang sa imong mga ginikanan ug tibok pamilya aron dili na sila magpait ug maglisod? Unsa pa may gipaabot nimo? Layas nas inyo.